Didagan bitaw ni duos bitaw pa. Maaklar ko ano. Unsa na nga iro? Moto gana. Irumbuang na sir. Ha, irumbuang. Chris daw. For today's video wakit mag-story na pod mi ni Kajin. Padagko ay to sa iro. Hala. Kuntis padagko ay iro mga kiyat. Sus, grabe. Amerika, Japan, Hala. Korea, Hala. ug Philippines. Ni Philippines. Nya China. Sus, padagko ay sa iro. Sus karon kay nga na din. Kinsay pa dagko ay kinsay pinakadagko o pinakaisog na iro. Unang Amerika. Sus, ang Amerika katong Amerikano. Sus, ang iro grabe hapit natupong sa Amerikano Hala, kidako. kadako. Isog yun kay madam. Dagang iro. Grabe isuga sus mga to sus. Ada silang anam mga tawla. Kuyawang mga tawla. Dako kay it's so big. Dog, it's so big. Dog. Mo to sus karang kay. Pag ana sus ana daog na ning Amerika. Grabe ko sa iro. Ingon. Japan. Naog itong hapon sus. Pag naog sa pag grabe sa dako sa iro. Hala. Ikot pag ngata gana. Gana mata sila. Dako kayo. Ana po kayo. Sus gabi wala mo tawla. Takad ako. It's so big dog. It's so big dog. Ano ito? It's so big dog. Okay nga ito. See, it's so big dog. Oh, mo to. Big dog. Mo to nga. Ana wana. Daog din sila. Ada din. Korea. So, maog din Koreano. Maog Koreano. Grabe ang iro hapit. Mo to. Ako ah. Kadako ana. Ana. Grabe ang mata. It's so big dog. It's so big dog. Grabe gid ko sa iro be suso ana. Ana gyud, ana gyud. Daog gyud ni sila. Sus kapag tawag ron Philippines. Naog dito Pilipino pag naog. Hinay kay galakaw. Kadaog sako ana. Nagana. Oh gana. Ibong. Kada magsako asa mang iro na. Magsako sako ba? Naguran. Okay pag ana. Ano where is the dog? Asa imong iro? Ana to Pilipino. Di ano ang sako pus. Ana sako. Natagak ang iro. Natagak iro gana. Daot na juga gasubilis pinday gana ba? Wah, panas lang. Wah. Ana ang ko. Kana gamay na iro ha. Ya karon pa yun. Sus. Ang mga tao ni ana gamay, katawan nga tawa. Wala pildi Pilipino, pildi gamay kay iro. Oh to. Sus ang katong iro. Didagan bitaw ni duos bitaw pa. Maaklar ko ano. What's that kind of dog? Mo to ana lang. Oh, what's that? Unsa na nga iro? Mo to ana. Irumbuang na sir. Ha, irumbuang. Chris daw. Umaak. Ang mga tao gadi nagganay mo yung blam, nagganay dito sa street. Botong gid deklara gyud ang Pilipino, daog yung Pilipino, wag yung malupig. Sa gamay kay iro, ti isuga kay irumbuang de.